Cute kayo nga patula akong nakuha dito ni sa akong farm. Ako nalipay dako nga kini laing patula mo enhance atong vision. Kanang imuhang pananaw mo hayag og mukaon kaniini sa kanunay remedies kini sa mga anemia kanang mga anemikon. Kaurayon, ni ana ang bunga sa akong tinanong nga patula. So, dabong pa ni siya, panitan lang ni hiwa-hiwaon. Pwede sa mga lauoy og tinula. So, ginlan ta mo unsa ka importante ni sa atong lawas mga kaurayon. Daghang benepisyo nga makuha niini sa atong lawas. Ako na isaysay ninyo karon. So, karon napay diri kwan, napaw. Kaming mana kaurayon oh. Ana, mudako ka na. Oh, di apay nagbitay oh. Nagbitay. Apay babaw. Ana, kaurayon, liputan to sa luyo. Apa dito? Ari oh. Ani, naibunga ay. Manay ang mananong maka-harvest kayo. Uy, di ay dako dong oh. Oh, di pa dako. Da, harvest uno no. Da, so libre na. Amo nga to kas merkado, palit ka makagawas og kwarta. Kay ana din resulta sa pagpananom. Kita po ta din ni ana mga gagmay bunga. So mao na mga kaurayon. So di man ni ano ni. Mo na diha oh. Buwak na pod na po buwak. So okay. Mga kaurayon, gamito nato ang kinaiyahan ang Dios mag-ayo sa atong balatian. Niya na kita karon sa paghisgot bahin ining patula. Cute kayo nga patula akong nakuha dito ni sa akong farm. Og ako nalipay dako nga kini laing patula mo enhance atong vision. Kanang imuhang pananaw mo hayag og mukaon kaniini sa kanunay remedies kini sa mga anemia kanang mga anemikon kini siya. Dunay daghan nagingon kanako nga maka-anemic man ang patula. Dili remedies for anemia hinuon ni siya. Promote weight loss kanang mga dagko na kaayo ang lawas magsige lang kagkaon og patula adlaw-adlaw dako kay nagtabang alang nimo makarelieves ni siya sa mga constipation nga adunay gibati nga pagtubol og pagahi sa imong hugaw nga kini no patula dakong tabang makamanage sa imong diabetes symptoms kung naa kay mga paminhod tusok-tusok or uhaw tungod sa simptomas sa diabetes kining patula nga bunga dako og tabang kung imo ning makonsumo og makaprotect ni siya sa liver function o health disorders sa imong liver og makatabang usab kini pag-revitalize sa imong skin textures. Pwede pod sa mga panit nato nga mohatag siya og revitalize. And then lower body heat. So kining mga init kay lawas labi na kung nagahila na dako kayo og tabang kining atong patula nga nasabtan. Unsaon? Pwede nga i-apil sa mga lauoy, mga dahon para sa atong pagkaon sa sudan. Pwede usab nga imong pabukalan o humani mong pabukal usa ka ingon ani kadako no imo na siyang hiwa-hiwaon pagkahuman pabukalan nimo sa napulo ka basong tubig katapos imong ikonsumo na usa ka adlaw straight na nimo siya 7 days 14 days kutob nga mohatag na og kalibyo sa imong panglawas kining bunga sa patula dako og tabang alang kanimo kung dili nimo kaya ang lasa niini pwede ka nga magkuha og sabaw pabugnawon mao isabaw ining Orion Herbal Juice i-shake nimo og inumon kay ang Orion Herbal Juice, the best food ni siya kay aduna ni siya taas nga vitamin C o vitamin E nga para sa pagpahilti usab sa atong lawas. I-mix nimo kining Orion Herbal Juice sa duga sabaw nining maong patula dako og tabang alang sa pagkaayo sa atong mga balatian. Og ingon man usab mga kaurayon, kung init pa ang imong sabaw sa kining patula, pwede usab ka magkuha og usa ka baso sa init nga sabaw sa patula og butangan nimo Orion Herbal Chocofe aron nga mulami ang Orion Herbal Chocofe mao kini ang magpalami sa imuhang init nga sabaw sa patula. Ang Orion Herbal Chocofe aduna po ni siya paragis og glutathione og collagen nga mohatag og pagpaayo sa nindot nga function sa imuhang outer side sa panit og sa imuhang lawas. Mga kaurayon, ang atong mga balatian giandaman na og tambal sa Ginoo. Kana kung motuo ka sa simple nga pamaagi gamito nato ang kinaiyahan ang Dios mag-ayo sa atong mga balatian. God is the healer.